kining santos nga rosario. Sa mga kaagi, sa inyong santos sa pagpasakit, ito pagkamatay uban sa mga kasakit na mga kaitsang santos nga inahan. Ang mahal nga Birhen Maria ug dunggong kami sa Diyos mong kaambo nga mabuhi ug maghari sa walay katapusan. Amen. Maluloy o niyamot kay Jesus talo sa imo taang kalag niluloy ka sa mga binunyagan nga namatay ka tungod kanila, namatay og gisakit ka sa cross. Kalangin ka. Jesus ko, tuloy ko naghangasingot o singot na dito. Jesus ko, tuloy ko naghangasingot sa paghampa kanino. Jesus ko, tuloy ko naghangasingot sa sinit sa pagpurong kanino sa ibot na puno. Jesus ko tungod sa pagpasaan mo sa krus sa dalan sa kakaitan. Jesus ko, kung santos mo lang na puno sa bugong, larawanan mo sa panin. Jesus ko, tungod sa bitsin niya na puno sa bugong sa dakong kapinta sa libo kanino sa mga tampala. Jesus ko, tungod sa bitsin niya sa inyong lawas na gumansang sa krus. Jesus ko, tungod sa inyong pagpapalabasan sa mga iglot na lansang. Jesus ko, tungod sa inyong